Ano sa inyo nga ang one day para sa Ginoo, 1,000 years para sa tuwa. Ang kinabuhi sa tao, naalang sa 70 to 80. Hindi na ganita makaabot 100, halos na ganita maka 100. Kung maka 100 ka naman, pero ang problema, bedridden man ka, or wala ka na buot, mawala naman ang imong panguna-una. So useless na lang. Bahala nagmamatay ka 50. Importante nga sigurado ang imong kinabuhi nga padulong kag langit. Mao ganina karon nga hapon, nag-remind gid ang pulong sa Ginoo nga kung mobalik niya ang Ginoo, imong makita ang mga sign na sa langit o na sa yuta. Kinahanglan nga bago mo balik ang aton nga Ginoo, dapat may baluanin mo nga ikaw luwas na mga igsoon. Karon nga hapon na kay balo ko nga diri sa Artesian kanang duwalan ka church diri. So gusto na mo ipaabot sa inyo nga dili kami maghagit sa inyo para makatuko mo sa among grupo. Kundi kami karon nga hapon nagasagyaw sa pulong sa Ginoo si Jesus Christ. Ang importante kay ingon ang pulong sa Ginoo sa John 14:6. Mao tong ingon ni Pastor Gania. Sila si Jesus lang ginangdalan, siya ang kamaturan. Siya ang dalang kamaturan padulong sa bahan. Wala na ilaing pangalan. Ingon gani dira sa Acts 4:12, wala na ilaing pangalan gihatag ang Dios diri sa kalibutan aron ang tawo maluwas, kundi sa pangalan lang nga Jesus, dili reliyon, mga utod. Mao gani kamo karon nga hapon, wala na mo gikaulaw ang pagdala sa mensahe aron nga sa pagbalik sa Ginoo, kung dili man mo tuo o reject man ninyo kini nga mensahe, na sa inyo ha mga igsoon. Kaya nakaibalo kita nga mubalik ang Ginoo. Ingon niya, makita nato ang mga sign and wonders in heaven, mga utod kag diri sa kalibutan. Makita nato ang mga ilhanan o ang mga katingalahan diri sa kalibutan kag dira sa langit, mga utod. O magpakita ini sa katingalahan sa langit. O siling niya, kini nga mga sign naga-remind lang sa aton nga kini nga adlaw. Kini nga mga sign, makita nato samtang wala ka nag-abot ang aton nga Ginoo. Dugo, kalayo, o babagang aso, mga utod. Mao kini ang mga sign o ilhanan bago magbalik ang Ginoo. Mao gani na nga pulong sa Ginoo silin niya sa aton nga tema, silin niya, the coming of the Lord is a salvation before the end. Salvation before kanang salvation upon sa pag-abot sa Ginoo. Dapat luwas ka na samtang wala pa mag-abot ang Ginoo, mga igsoon. So gani karon nga hapon, naibaluan nato ang pulong sa Ginoo ingon diri sa Acts chapter 2 verse 19. Kini nasulat po ni, nasulti po ni kini nga mensahe gisulti po ni sa Ginoo sa kay propeta Joel. Kani nga mensahe nga siling niya moabot ang panahon nga makita nimo nga na-sign sa langit ug sa yuta. Mao gani gisulti po ni Paul, gi-remind po ni Paul ani Peter sa iyang panahon, sa panahon sa Pentecostes. Gani sa aton karon, gusto man namon ipaabot sa inyo kini nga mensahe aron nga kung maabot man nga panahon, dili mo magmahay or dili mo makuratan, mga igsoon. Kay ngano man, nakadungog naman kamo nga mao gali diya, mao diay na mga sign bago mo magbalik ang aton nga Ginoo. So kung nakita na ninyo na nga mga sign, mga igsoon, pangandan na mo, no? Dili reliyon na pagbalik sa aton Ginoo, kundi kuhaon niya ang mga tao na nagtuo kang nagbaton siya, ingon dira sa John 1:12, busa mayaragin man nga nagtuo kang nagbaton siya, itagaan sa Dios ang katungod, mga igsoon, nga maging anak sa Dios. Subot na balod, kung anak ka sa Dios, wala ni rason nga sa pagbalik niya dili ka madala, mga igsoon. Mao gani na nga karon nga hapon kami nagapaabot sini nga mensahe, dili lang sa amuha, kundi ang gusto sa Ginoo kita tanan unta maluwas. Ang pangutan na paano nato maibaluan nga kita luwas na. Mao ganito kay na ang unang nga mensahe ni Pastor Brick. Kadto bahin sa kaluwasan nga dapat maibaluan nimo nga ikaw luwas ka na samtang dili, samtang buhi ka pa. Kay kung mamatay ka na, wala ka na i-chance maluwas, mga igsoon.